Hilumos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Nasayod ka ba nga dihay higayon sa lungsod sa Ilongos? Ug diin duha ka mga tawo ang nibarog nga mayor sa lungsod sa susamang panahon. Kana nahitabo atol sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Nyatong tuig 1942. Ug diin giatake sa mga Hapon ang Amerika ug gisakop usab ang Pilipinas. Atol sa maong panahon si Mayor Melquiades Quiades Flores ang nahimo nga mayor sukad 1939 sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Nyatong 1942 nisaka sa bukid sa lungsod sa Ilongos si Mayor Melquiades Quiades Flores kuyog ang mga Hilongos noon nga mga insurrectos aron nga makigubat sa mga sundaong Hapon. Samtang nibarog nga leader sa mga Hilongos noon sa patag si Mano Romanico Manonicoy Ruiz. Samtang gisakop sa Hapon ang lungsod sa Ilongos. Samtang nakigubat bala sa bala sila si Mano Quiades kuyog sa mga gerilya kontra sa mga banyaga. Hilom ra usab nga nisignit si Manonicoy Ruiz nga nagpatuo sa mga sundaong Hapon nga masaligan nila siya. Apan sa hilom, muhikom siya sa paglikidar sa mga malditong sundaw nga mga Hapones kung adunay kahigayunan. Bisan pa man sa pag-okupar sa mga banyagang Hapones sa lungsod sa Ilongos, si Romanico Manonicoy Ruiz gibarog og nalipod sa mga inosinteng sibilyan atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Og sa dihang natapos na ang gubat niya tong 1945, ni kanaog gikan sa bukid si Mayor Melquiades Quiades Flores kuyog sa mga insurrectos nga mga Hilongos noon og nibalik sa pag-usumer sa iyang nabiyaan nga pangatungdanan isip pinili nga mayor sa lungsod. Samtang hilom ra usab nga gitapos ni Manonicoy Ruiz ang iyang pagbarog isip leader sa lungsod sa dihang natapos na ang gira ug nabalik na ang panggobyerno sa nasod. Ang duha ka mga naasoy nga mga leader sa lungsod sa Ilongos, Mayor Melquiades Quiades Flores ug Romanico Manonicoy Ruiz, nagpakita lamang sa usa ka Hilongos nung mithi ug taras sa way pagduha-duha nga pagtubag sa tawag sa panginahanglan bisan pa man sa dili kasarangan nga kagayunan nga gihadla sa kapalaran ngadto kanila. Mabuhi ang mga Hilongos. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan nyatong 1945, din subli nga ni patigbabaw ang kalinaw sa tibuok kapapud-an ug dinhi sa lungsod sa Ilongos nibalik ang naandan nga pakigbinaluay og mga produkto ngadto sa mga dayo nga mga negosyante nga motumod sa mga baligya konporme sa mga panginahanglanon sa mga Hilongos nun nga mayluan usab kini sa mga produkto nga gikinahanglan sa mga dayo nga mga magpapatigayon sakay sa ilang mga bangka nga modunggo sa lapihan sa lungsod sa Hilongos. Ang maong pakigbinayluay sa mga produkto natigayon bisan pa man og wa pa ang pantalan sa lungsod sa Ilongos kaniadto. Ang grupo sa mga kalalakian sa pantalan sa lungsod sa Ilongos nyatong dekada 50 naghimo og kahukpungan nga gitawag nila og federasyon o porter sa kasamtangan nga panahon. Apan lahi kaniadto. Sanglit wa may pantalan nga ilang agian padong sa bangka, ilang pasanon ang mga sinako nga mga kargamento, ingon man ang mga pasahero. Mabata man, tiguang, ulitaw, daga, minyo, byuda, bati o gwapa, way pili, ilang ikargas, ilang abaga. Sigun pa ni Dave Moso, ang hibiling buhi sa mga sakop sa federasyon kaniadto, nga tagjistabos lamang ang ilang pangayo sa mga sinako nga humay, kupras, ug ingon man ang pagpasan sa mga pasahero paingon dito sa bangka nga nagputaw-utaw sa lapihan sa lungsod sa Ilongos. Base sa kasaysayan nga sa away nga bahin sa dekada 50 ato sa administrasyon ni Mayor Rinaldo Naldo Villaflores, nagsugod ang pag-establisar sa pantalan sa lungsod sa Ilongos pinaagi sa mga kinamada nga mga batong bantilis. Apan dili pa ingon ni ana kataas o kalapad ang naasoy nga pantalan. Sanglit igo lang kini nga adunay kalatayan ang mga pasahero paingon nga tos bangka ug dili usab ingon ni anak kasayon ng ilang pag-agi sa pantalan gumikan sa guntod-guntod nga agianan nini ug ang kawad-on usab sa sugang dagitabnon. Gani matod pa ni Dave Moso nga di na maihap sa mga tudlo ang gidaghanon sa mga pasaherong nagpangapandol o nagpangapangos sa negative nga mga batong bantilis nga gihimong pantalan kaniadto sa lungsod sa Ilongos. Sa paglabay sa pipila ka tuig, hinay-hinay na nga gi-develop ang pantalan. Nagkadako og nagkalapad kini nga naghatag og kahamugaway sa mga kargador
ug ingon man sa mga pasahero sa ilang pagsakay sa bangka. Ug atol sa maong mga katuigan sa dekada sa 60, nilipang pag-ayo ang industriya sa bangka nga dipaseroan sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa legendary kayo nga bangka sa taga Southern Leyte nga mao ang Rosario nisunod sa pagbiyahe ang Hilongos Express, ang labing una nga bangka ang dipaseroan sa banay nga Gabisan. Si Mano Francisco Ongkoy Gabisan mao ang kapitan sa maong bangka paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Una kini nga gihimo lang kargahanan sa mga sinako nga mga produkto, apan sa kadugayan nahimo kining dipaseroan. Gumikan usab niini, dili na lisod kayo alang sa mga Hilongos non ang pagngadto nga ri sa dakbayan sa Sugbo sa pagnegosyo man o sa pag-eskwela. Sanglit do na may regular nga mga biyahe paingon dito sa syudad. Daghan usab sa mga Hilongos non ang nanginabuhi sa industriya sa bangka. Sukad pa sa pagkayano pa lamang niini hangtod karon nga nahibanan sa daghang buwan sa lungsod sa Hilongos. O gani ang pantalan sa lungsod mao ang ikaduha nga labing busy nga pantalan sa tibuok Rehiyon 8. Ang pantalan sa lungsod sa Hilongos sa pagkakaron ubos sa pagduma sa Philippine Ports Authority kun PPA. Technically, dili iya sa lokal nga panggamhanan ang pantalan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, ubos man kini sa usa ka nasodnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang PPA. Ang kinapusuran nga barangay sa lungsod sa Hilongos, Barangay Sentral Poblasyon. Ang barangay nga mao'y labing sentro sa tanang mga kalihukan, sa kalingawan man o sa komersyo sa lungsod sa Hilongos, sukad pa sa kakaraanan hangtod karon. Pinaagi sa Presidential Decree No. 86 nitong 1975, nahimugso ang naasoy nga barangay, Barangay Sentral Poblasyon. Nahimo kining Pinoy-anan sa mga banggiitang tao sa lungsod. Sanglit, ang Sentral Poblasyon mao ang Pinoy-anan sa labing minus 12 ka mga mayor sa lungsod sa Hilongos sukat pa niya tong tuig 1901. Sila si Kapitan Kikoy Flordelis, Kapitan Icto Bilbar, Brigido Rivera, Canoto Alcuino, Avelino Rubio, Milquiades Flores, Romanico Ruiz, Emiliano Milgaso, Manuel Milgaso, Harry Bitirbo, Rodolfo Mendoza o Marcial Cubio. Dinhisab sa Sentral Poblasyon, nagagikan ang labing una nga ABC President sa lungsod nga si kanhi Kapitan Alfredo Suarez. Ang mga inilang nga mga banay sa katilingbang Hilongos non nga mao ang mga banay nga Villahermosa, Ong, Cinco, Flordelis, Lilis o Alcuino ug daghan pang mga bansagon nga tinamod ug tinahod sa mga Hilongos non. Gawas sa mga nangahimong mayor sa lungsod sa Hilongos, dinhi usab sa Barangay Sentral Poblasyon, nagagikan si Arsobispo Cipriano Urgel, nga maoy Arsobispo sa Calbayog ug Palo, kaniadto ug ang usa ka batan-ong abogado nga si Attorney Manuel Lura, kinsa matud pas kasaysayan, puno sa potensyal nga mahimong banggiitang leader unta sa lungsod sa Hilongos. Apan, subong palandongon nga gipatay siya atol sa kaduhang gubat sa kalibutan sa mga sakop sa gigaintapan nga kimpitay o mga secret police o maisip nga Gestapo sa mga Hapon nyadto dito sa dakbayan sa Sugbo. Sa kalimitado kaayo sa mga impormasyon kabahin sa batanong abogado nga si Attorney Manuel Lura, mahimong lisod na karon ang pagsubay kung kinsa og unsa gyud ang abilidad o ang pagkatao ni Attorney Manuel Lura. O posibleng gani nga malubong lamang sab sa kalimot ang iyang nahimong papel sa lungsod sa Hilongos. Mahimong dili nato maila ang iyang tinuod nga pagkatao ug ang natampo niini sa lungsod sa Hilongos. O kung unsay hinungdan ngano nga nalakip man ang iyang pangan sa litanya sa mga ngilngig o banggiitan nga mga personahe nga gikan sa Barangay Sentral Poblasyon. Base sa mga record nga usa siya kabatan-ong abogado nga naggraduar sa UP o posible nga usa sa mga top notcher sa bar exams sa iyang panahon.
Pipila sa mga nito mao nga pangagpas mao nga dili lamang siya usa ka ordinaryo batanong abogado, si Attorney Manuel Lura. Sanglit, sigon pa sa kasaysayan nga napatay siya sa mga kimpitay dito sa Dakbayan Sugbo niadtong 1942. Og kuyog niya nga gipatay mao ang mga banggiitang personahe sa Dakbayan sa Sugbo sa maong panahon. Nga sila si Gobernador Dodong Abiliana nga mao ang usa sa labing lantip o pinangga sa katawhan nga batan-on nga gobernador sa Sugbo kaniadto. Og diin gipahinungod kaniya gani karon ang pangan sa labing dako nga tunghaan sa Dakbayan Sugbo nga mao ang Abiliana National High School. Lain usab ang kauban ni Attorney Manuel Lura nga gipatay sa mga kimpitay mao ang usa ka Paulino Gulyas nga usa ka bartap na chair bagiitang abogado ug mao'y founder sa University of the Visayas kun UV ug apuhan sa mga batan-ong politiko karon sa Sugbo nga mga Gulyas. Makaingon kita nga dili lamang usa ka ordinaryong abogado si Attorney Manuel Lura. Sanglit, ang iyang mga kauban dito sa Dakbayan Sugbo dili man sa mga ordinaryo lamang nga mga personahe, kundili mga tag-as o mga posisyon nga ipanghuptan sa katilingban. Ug ingon man ang kahalangdong estado sa kinabuhi sa mga banay nga Abiliana o Gulyas sa katilingban dito sa Dakbayan Sugbo. Og imposible kayo nga mahidool ang usa ka ordinaryong hilongosnon sama ni Attorney Manuel Lura ngadto sa mga Abiliana o sa mga Gulyas kung bukot-bukot lamang kini nga pagkatao og ordinaryo lamang siya nga nilalang. Apan tanan may tungod sa pagkatao ni Attorney Manuel Lura mahimong dili nato masayran og maapil na lang sab sa paglubong sa kalimot sa kasaysayan. Samtang sa laing bahin, dili lamang hudyaka, kalipay o kalingawan ang natilawan sa mga lumulupyo sa Barangay Sentral Poblasyon, kundili aduna sab sila'y bahin sa mga kapaitan, katalagman o ginuman kasagmuyo. Niadtong 1951, giingon nga gilunupan ang Barangay Sentral Poblasyon og doon sa dughan sa tao nga gitas-on sa tubig. Human nga nisuyla ang naghaguros nga tubig baha gikan sa salog tungod sa bagyong Ami nga naghatod og dakong perdisyon. Ang tulo ka mga dagkong sunog nga niolbo niadtong 1984, 1998 o sa dekada 2000 mismo sa merkado publiko nga nakatisok og grabing kasagmuyo dili lamang sa mga taga Barangay Sentral kundi sa tanang mga hilongosnon, pero taliwa sa maong mga bugat nga mga pagsuway. Malamposon ra gihapon nga gisungasong sa mga residente niini ang mga hagit nga gition sa ilang kinabuhi o padayon silang nanglimbasog. Sa kasamtangan, ang Barangay Sentral Poblasyon ang padayong nilipang sa paglambo ug maisip nga kini mao ang kitibuk ang imahe sa lungsod Silongos nga maoy makapakita sa mauswagon sa mahaltang lungsod. Sama sa naipatik sa mga libros kasaysayan, karon ang panguho sa mga liga ng mga barangay, mao ang nagtimon usab sa rinda sa pangamahanan sa Barangay Sentral Poblasyon nga si Kapitan Richard Benedict Manoy Rick Villahermosa Ogario. Matag henerasyon aduna gyud mga individual nga mukulit sa ilang pangan ug mamahimong tatak ang ilang mga gama sa mga libro sa kasaysayan. Ang lungsod sa Hilongos sukad pa kaniadto wa magkuwang og mga tao nga adunay talagsaon nga mga abilidad sa bisan asa nga natad. Sanglit ang mga Hilongosnon mosugot man kita o sa dili usa sa nagpahipi nato nga mithi mao ang di ta magpalupig. Sanglit ang lungsod sa Hilongos wa man sab maiwit kung hisgutan ang talento ug abilidad. Mahimong dili na to malitok ang ilang tanang mga pangan. Sa taas ni kutay sa litaniya sa mga Hilongosnon, kansang pangan o mga bansagon ang nahipatik sa pangisip o panumduman sa nakalabayng mga henerasyon. Apan tuguti nga mga haskita karon sa suway nga paglabas sa ilang mga gama o mga obra maestra. Kaniadto kung adunay mga espesyal nga mga okasyon, birthday, bunyag, kasal, tapos pista, o guban pa, ang bugtong handumanan mao ang mga hulagway. Kaniadto, di gyud mawani ang usa ka hining bilbar. Kung kinudakay naman lamang gani atong hisgutan, na gyud mano hining diha sab si
Emil Kodakir, Kimon, ug ang legendary nga si Medi. O kung adunay mga okasyon sa Sentral, Christmas party man, o graduations kabataan, ang mga anak sa mga pamilya nga medyo tubig-tubigan, sa 10-20 gyud oy, ang padulngan. Ambot nga no, mura gyud kag ibayaw samtang nagkaon ka sa halo-halo og salami kayong siupaw. Naghisgot naman gyud lamang tagpagkaon og hidlaw kag inutok nga alikway, makahinumdum yun ka sa inutok ni Manabiatris bay. Sa humog kayo nga mga linatan, ingon man ang kalami sa mandunggada nga isumsuman adto ra gyud kana ka Manatisyang, People's Kitchenette og kahuling punyang. Makalimot ka kahasyo sa lata kayo nga balbakuan ni Tulo, ang nahimong simbolo sa barbecuehan bay. Klaro pastataw si Mana Pilon o si Mana Iyay. Inikahongman o panyuto kay busog man kayo. Tulakan na gamay pre sa haot kayong tuba ni Turi. Unya o ang tuba pait kayo. Ang libak ko nila niya to no. Kay ang mga manananggot na sila si Iti o Pedro. Pero sa mga sungsungog, dili kayo sila magpalabis yo. Kay pirtir bang haita sa sunda nga ginama ni Mano Pilo. Kay simba ko umusan ko sa di maayo ting. Mabaw na puntaw at iman nimo ang klinikan ni Dr. Gasing. Pero og sa sunda ni Mano Pilo maintimano ka. Kay wa kay klarong sparring. At tutug pa sa kamot nila ni Mano Mundo o ni Mano Loring. Magmuskitiro kag naay sa amin. Pagpili lang ang kinsa imong ganahan nga manabtan sa imong nobina. Si Upring ba o si Manadala? O sa tuba gustog hinamis gyud ang imuha. Soft drink ray katapat anang tuba Palita tong Pepsi o Coke baka sa kahisos o sa kahaygong. Pero kung imong gusto isumsum mga chichirya, ato kas tindahan ni Manakuring Ruwa. Inig ka pangahubog na, sugod na ang kanta-kanta. Sampiton dayon nila sa Manodoming, kanakon way misa. Ngilngigas talento Manodoming, oy. Mukito irag iyang mang kuyamoy, labinag sa karaang piano sa simbahan siya mutapoy. Apan ato sang balikan kadiyot ang mga nagburuka. Kay og magdako yun ang ilang kaso. Sigurado yun nga musampid sila sa serbisyo nila ni Attorney Juanito Rasa, Attorney Abay, og Attorney Loloy Bitirbo nga mga batikang abogado. Naapag yun si Attorney Basilio og adto sayon ang kaso sa sala ni Judge Alcuino. Kay kapoy maninglalis og buruka, mangisnak na punta og sugoon kag pan sa una, sa kaat sindog ka o di ba kaha sa katsaka. Og apiki kag budget, liberty is nakhaw sa lamang ta. Pero og naa, say sita, pero og gusto kag puto si kwati o puto rambol, adto tas painitan tol sa kamimin oldog og sa kaluisa. Og magpalabi ka sa sikwati, sigurado gyud kang maapiki. Malurong ka, labi na, og ang tabliya hinimo ni Mano Galyong, di ka kaha maghilak. Makahinumdum sa lami kaayo nga implanada ni Pulak. Unya ang imong motor nga Yamaha, adunay diferensya. Naaras dito og tonis ilaha, sukad niya to hangtod karon. Nagpinugtong lang yun gihapon ang rolling rice mill ni Mano Maing. Nga karon gipadagan na Mano Juning. Unya ka di man yun kalikayan nga ang ligid sa imong bisikleta o motor sa kanan maplatan. Wa nay laing mga pangan ang musantop dayon sa imong isipan. Kundili ang mga hari sa bulkitanan, Mano Kokoy, Mano Amang, Mano Binsyo, Mano Inyong. Apan lahi putog kalakis Mano Frank. Kay kargatanan man tong isa bisag unsang trabaho Uso kayo ni adto panindutay sa Casones brother. Magpailin-ilin lang ka. Asang imong gustong style mo salir. Kay naang stalwarts, New Yorker, Red Sun, Westward, Garlast, o ang Dennis Clutter. Naay daghang panapton nga kabilian sab kaniadto sa kababing Carpo Leon o sa Kabitirbo. Pero og mga konforme sa bisti ang imuha, adto kas kamay o di ba ka katumasa?
Ang kabataan niya to, suroy gyud ang ilang bisyo. Og muadto sa bato, sakay dayon sa sidecar ni Minggoy Pulik og ni Isming Rigo. Ang Lincoln gyud nga maghimo niya tong sidecar, no? Si Mano Tirio. Hapitan ng kabataan niya to, ting. Ang nagtuli si Dr. Dodong Kaeng. Ari na butas mga kalingawan. Sa sportsman o sa buwangan, di gyud makumpleto bisag unsaon paglugro. Ugwa ag referee o Kristo nga si Mano Gonggong siya. Sa basketball, sipa kayo yung pito. Sa buwangan, alirto sab kayo siya mo karyo. Way laing nagtangag sa mikropono, ting. Siya ra gyud ang bugtong announcer, si Mano Buning. Pero sa kadugayan, diha na gyud iyang relibo. Si Sir Suarez Dionisio nga maayo sab kayo mo abla og muulo-ulo. Pero ugway mga duwa o liga ang mga bayong-bayong o saray ilang tapukanan. Adto ra gyud sa karaang bilyaran. Usahay mga lipay, usahay sab mag-away. Kay sa bilyard sila magsugal na ay manglimbong na apoy magsigig bugal-bugal. Mabaw taon og referee sa mga nag-away si Mano Freddy. Pero din hila tatakotob ha? Kay apigitas panahon. Ato paning sumpayan sa sunod na pod higayon. Di lang nato pag-aapikihon kay napabitay ugma pohon. Magsuwat pa ko og dogang basahon aron nga kamo dihang naminaw maghandom sa mga nanglabay ta nga mga kagahapon. Nahalayoy, adto na minoy. Barangay Marangog. Ang Barangay Marangog ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Nga naimutang kini kapin sa napo ka kilometro gikan sa kinapusoran nga bahin sa lungsod. Sa panahon sa kakaraanan, usa pa kini ka sityo sa Barangay Pulta o Barangay Santa Margarita na karon. Sigon pa sa katigulangan nga kaniadtong tuig 1930, dihay usa ka tawo nga nagpuyo sa maong dapit nga gihinganlan og Anghel Sukatri. Si Anghel Sukatri usa sa mga karaan nga nanimuyo sa usa sa mga bungtod dinhing dapita ug diin iyang nakita ang pagsugod na o pagdaghan sa populasyon sa iyang palibot. Si Anghel Sukatri usa ka tawo nga mahigugmaon sa kabataan ug mahigugmaon usab sa edukasyon. Ug diin iyang nakita ang kalisod sa kabataan sa ilang lugar kaniadto sa pag-angkon og kinaadman. Nakahukom si Anghel Sukatri nga magtukod og usa ka gamayng barong-barong aron nga didto niya hinahinayan sa pagtudlo og jutay nga kaalam ang kabataan sa ilang dapit. Ang lugar kaniadto gitawag og ekwalidad. Sa ato pang kagalingon nga pinulungan, kaangayan. Sanglit ang kabataan sa iyang pagmatuto, hinay-hinay naman kini nga nakantigo sa mga butang nga ilang makatunan lamang sud sa mga lawak sa ringanan. Og diin, ubos sa iyang paggiya kanila, nakaangkon sila og kaangayan sa pagkabot o kinaadman sa iyang gamay nga paagi. Sa paglabay sa katuigan, nagkadaghan na ang mga nanimuyo sa dapit o nagpabilin gyapon ang gisugdan nga informal nga tunghaan nga gipasugdahan ni Anghel Sukatri. Niadtong 1947, human sa kaduha nga gubat sa kalibutan, ang mga pamilya nga malinaw nga nanimuyo sa dapit naghukom nga ilisan ang pangaan sa ilang lugar. Sanglit, sa paglabay sa katuigan, nahugman kini sa kalimot ang gitukod nga gamay katilingban ni Anghel Sukatri ug naglahi na usab sila isip usag gyud ka lahing nga baryo gikan sa Barangay Santa Margarita. Ang mga bag-ong residente, opisyal nga nakahukom nga itala sa talaan sa gobyerno ang pangaan sa ilang bag-ong barangay nga Barangay Marangog. Kini pahinungod sa usa ka punuan sa karaang kahoy sa ilang baryo nga mao ang kahoy nga lumangob. Ang maong kahoy usa ka matang sa hilabihang danguga nga punuan sa kahoy. Ug sigon pa nila, usa kini sa naghulagway sa ilang baryo, sanglit ang ilang barangay gawasa sa kaon kini dangog pagyud kayo. Ang mga agianan ini gumikan sa kadaghang mga tubod sa tubig nga way puas ang pag-agas. Sigon pa sa mga karaang lumulupyo nga maghilak ang usa ka semana kun way kabaw o balsa ang maapiki sa iyang pagbiyahe, sakay ang hilabihang daghana nga mga kargamento sa nagkadaiya nga mga produkto sa mga mag-uma. Ang Barangay Marangog sa Bagaron maoy nahimutangan sa usa sa mga pilgrimage site sa katuohang Katoliko. Sanglit na man dinhimutang
ang monasteryo. Gawas niya na nindot usab nga tanan-awon sa kalikupan ang imong mobserbahan sa palibot sa barangay Marangog. Agrikultura gyapon ang gisaligan sa sagad sa mga lumulupyo dinhi hangtod karon. Ang barangay Marangog dayon nga giduma sa ilang aktibo nga barangay kapitan nga si Kapitan Antonio Ibanez. Mayor Inocentes Titing Flordelis Villaflor limugso niya tong Disyembre 28, 1893 dinhi sa lungsod sa Ilongos. Siya naminyo ngadto ni Eustacia Orhel Relente og nakabaton sila og 13 ka mga anak nga sa ilang pagdako nahimo sab sila nga mga prominente nga mga sakop sa Katalingbang Hilongosnon. Usa sa iyang mga anak nga nikulit sa iyang pangan sa tagsa-tagsa kadughan sa mga Hilongosnon nga nidayo dito sa kauluhan mao si Attorney Herminio Villaflor o mas naila sa mga Hilongosnon kaniadto sa tawag nga Manuminyong. Siya ang nangpanan sa mga Hilongosnon kaniadto dito sa kauluhan ug diin libre nga nipuyo ang si bisan kinsa nga Hilongosnon sa iyang panimay ug wa sab sila pabayra bisan usa ka dako sa ilang mga konsumo sa panimay ni Manuminyong. Lain sab sa iyang anak mao si Dr. Eli Villaflor nga sud sa pipila ka tuig sa iyang kabatan-on nihad sa iyang kinabuhi sa paghimo sa mga misyonaryong buhat sa pagpanambal dito sa mga nasod sa Afrika. Samtang usasab sa iyang anak ang nisunod sa tunob ni Mayor Titing Villaflor sa kalibutan sa politika og muduma sa lungsod og mao ang bugtong babay nga nahimong mayor sa lungsod sa Ilongos sukad masukad. Si kanhi Mayor Altagracia Grasing Villaflor, ang labing una sab nga doktor sa lungsod sa Ilongos nga mao'y nag-establisar sa karon Villaflor's Clinic nga mao'y dangpanan kaniadto sa tanang mga Hilongosnon kung aduna sila'y mga balatian nga karon padayon nga giugmad ni Dr. Eli Villaflor. So pa nahimo nga mayor sa lungsod sa Ilongos si Mayor Titing Villaflor. Nag-alagad una siya isip hipi sa kapulisan sa lungsod sa Ilongos. Samtang nagsilbi siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos sud sa siyam ka tuig gikan sa 1930 ngadto na sa tuig 1939. Sud sa siyam ka tuig nga pagtimon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor sa lokal nga pangamahanan sa lungsod sa Ilongos, ubay-ubay nga mga kalsada ang gibuksan paingon sa nakadaiyang mga bukirang barangay sa lungsod. Ang usa nga ni marka gyud sa iyang administrasyon sa natad sa pagbukas og mga kalsada mao ang pag-abli og pagpalapad sa kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa barangay Bag-ong Lungsod kaniadto nga mao na ang Barangay Concepcion karon nga maoy nagapatukngod sa paglipang sa ekonomikanhong kaliyukan sa naasoy nga barangay. Gawas sa mga kalsada ang pinaka nitatak gyud sa pangan ni Mayor Titing Villaflor sa iyang pagpangutungdanan sa lungsod sa Ilongos mao ang gitawag kaniadto og Little Panama Canal. Ang Little Panama Canal mao ang sapa nga gikan karon sa Jerstram ngadto na subay sa kilid nga bahin sa Children's Park lahos na kini ngadto sa kadagatan sa Barangay Puntod. Sud sa iyang tutok ka mga termino isip amahan sa lungsod sa Ilongos na kumpleto ang proyekto nga Little Panama Canal. Usa ka dako nga proyekto sa infrastruktura sa lungsod sa Ilongos nga way bisan usa ka dako nga gipagawas ang panundalan sa lokal nga pangamahanan ini. Sanglit ang mga ligoy sa pagbayad og buhis nga mga manindahay sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ang iyang gisangunan sa pagbugwal sa lapok og yuta aron nga matigayon ang trabaho sa Little Panama Canal. Ang katuyuan sa mga proyekto mao nga makadiretso na sa merkado publiko ang mga sakyanan sa kadagatan sa mga mananagat og diretso na nila nga matumod ang ilang mga kuha nga isda ug di na kini moagi pa sa kamot sa mga tao nga mag-apil-apil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Sa tuig 1937, lain sab nga building sa karaang merkado publiko sa lungsod ang gipabarog ni Mayor Titing Villaflor. Samtang lain sab nga gitutukan ni Mayor Titing Villaflor atol sa mga katuigan sa iyang pangtungdanan mao ang pag-promote sa paugnat sa kusog nga gikahinusan gyud pag-ayo sa mga Hilongosnon o kana mao ang boxing. Sa mga tuig nga siya ang nagduma sa lungsod sa Ilongos, natigayon ang labing una nga promosyon sa boxing dinhi sa lungsod. O gani ang ikaduhang andana sa munisipyo sa lungsod kaniadto ang temporaryo nga nahimong boxing stadium atol sa maong mga katuigan.
Samtang nito mausab ang mga hilungosnon nga adunay mga talagsaong abilidad sa pagigsinukli ang kinumo ibabaw sa ring. Agi pagtamo o pagtahod sa legasiya nga gibilin ni Mayor Inocentes Titing Villaflor sa lungsod sa Ilongos, ang kalye San Isidro sa Barangay Eastern Poblacion ang gihingan pahinungod kaniya og opisyal kini nga gihinganlan og Inocentes Villaflor Street. Si Mayor Emiliano Milgaso, mas naila sa mga Hilongosnon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga Grand Old Man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga lider sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya niini pinaagi sa pag-ugmad sa nakadaiyang mga proyekto sa infrastruktura o mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit, siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Ilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahona. Si Mano Emil dili gyud lumad nga Hilongosnon. Sanglit, si Mayor Emiliano Milgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibukbo ang iyang tanang abilidad. Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Milgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1947 o nga nag-alagad siya sud sa kapinton kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod, mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road. Pagtukod sa nagkadaiyang mga tunghaan, labi na ang mga National High School sa mga barangay. Pagsimento sa kadalanan sa kinapusurat nga bahin sa lungsod sa Hilongos. Pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS. Pagsugod sa trabaho sa tugpahanan, pagdevelop sa atong patalan, pagbutang sa diki sa salog ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangado-adlaw nga panginabuhi sa mga Hilongosnon. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mao na ang gihimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Hilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagpangalagad ni Mano Emil mao'y nagkapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod. Og mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga lider sa lungsod sa Hilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Mano Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Hilongos karon. Nitong sayo nga bahin sa dekada 90, sa dihang gisugdan ang paghingan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, sa mga pangan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingan pahinungod sa legasiya nga gibilin ni Mano Emil. Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Mano Emil, nahukman nga ipahinungod sa pangan ni Mano Emil ang ospital sa lungsod sa Ilongos. Sanglit kini mao ang proyekto nga gibubuan gyud og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Mano Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Hilongos. Ang mga lider sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito og didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod niadtong 1992. Napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321. Nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Milgaso o Mano Emil sa Wailalis mao'y nahimong sinungdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongosnon. Mahimong dili lumad nga Hilongosnon si Mano Emil Milgaso. Apan gumikan siyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Hilongos, iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibubo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos.
ug patuon ka karon sa barangay Hinayaan, interesado ka kaha nga moadto? Ug moadto ka bang gani? Nakatuod ka ba kaha og asa giun ang maong baryo? Barangay Hinayaan. Ang Barangay Hinayaan kana mao ang karaan nga pangan sa karon Barangay Bagong Bayan. Sigon sa sugilanon sa Katigulangan nga ang daplin sa salog sa maong baryo kaniadto maoy nahimong paboritong venue sa mga individual nga adunay kasungian ug adto nila dito ipahungaw ang ilang tanang gibati ug literal gyud nga adunay matigayon nga duguon nga engkwentro. Matod pa nga maghilak ang usa ka buwan ug way patayng lawas nga mapalgan sa daplin sa salog. Ug gani dihay higayon nyatong 1910 nga nagsagunson ang pagkakaplag sa mga patayng lawas sa tao sa maong dapit. Gumikan sa ngisli nga mga panghitabo, ang pipila ka mga lumulupyo nitawag na sa maong dapit nga Hinayaan tungod sa panagsara kayo nga way hayaon ditong dapita. Sa susama nga mga tuig, ang probinsya sa Leyte, ubos administrasyon ni Gobernador Eugenio Haro, nagsugod na sa pagkolekta sa mga pangan sa nakadaiyang baryo sa tanang mga lungsod sa probinsya sa Leyte. Hinungdan nga ang pangan nga Hinayaan nga maoy pirming malitok sa mga lumulupyo gumikan sa nahog nga hayaanan sa mga matay ang maong dapit ug maunaw sab kana ang ilang gisubitir nga pangan ngadto sa gobernador sa probinsya sa Leyte ug maoy nahimong opisyal nga napatik sa record sa probinsya sa Leyte. Barangay Hinayaan. Atol sa maong mga panahon, aduna lamay 5 ka mga pamilya ang malinawon nga nanimuyo sa Barangay Hinayaan. Ang mga pamilya nagda sa mga bansagon nga Bayo, Miraflor, Beltran, Abunda ug Fortaleza. Atol sa pagkapagya sa tawag sa baryo nga Barangay Hinayaan. Ang natudlo nga Teniente del Barrio nyatong mga higayuna mao si Graciano Bayo. Paglabay sa pipila ka tuigan, nahidangat ang usa ka maestro Luis Floro kinsa maoy nangusog nga maotro ang pangan sa maong baryo gumikan sa gihatod nini nga dili maayong impresyon. Sanglit gusto nila nga pad-on sa pangisip sa mga tao nga gubot kaayo og kas og tao ang naasoy nga baryo. Human sa konsultasyon ngadto sa unang mga residente dito sa maong lugar, nahukman nila nga usbon ang pangan sa lugar nga ila nang nahimong Pinoy-anan o ginganlan kini nila og Barangay Bagong Bayan. Tungod kay didto man sa Bagong Bayan sa kauluhan gitusak-tusak ang lawas sa nasudnong bayani sa Pilipinas nga si Dr. Jose Rizal ug nga ang po nga Hinayaan nagpasabot man og patay. Ila na lamang kining gisundog ang pangan sa dapit ug diin gipatay si Dr. Jose Rizal. Og niadtong 1911, ubos sa liderato ni Teniente del Barrio Eustaquio Bohol, formal nilang ipausab ang opisyal nga pangan sa maong baryo. Talaan sa gobyerno. Og gikan sa ngan nga Barangay Hinayaan, nausab gyud kini sa kasamtangan ini nga pangan nga mao ang Barangay Bagong Bayan. Sa pagaginod sa katuigan, ug human nga natapos ang kaduhang gubat sa kalibutan, hinahinay na nga nisaka ang populasyon sa Barangay Bagong Bayan. Gikan sa 5 lamang ka mga original nga mga pamilya nga nanimuyo dento ug pagka 1957 gibuksan ang labing una nga daan ug tulay sa Sitio Pangi. Ingon man ang pagkubkob sa usa ka atabay alang sa limpyo nga tubig nga magamit sa mga residente. Samtang pagka 1959, dugang nga pamilya ang nanimuyo sa Barangay Bagong Bayan. Hinungdan nga gibuksan sab ang dugang makalsada nga gisundan kini sa katukuran sa ilang kapilya pinagi sa paningkamot ni Teniente del Barrio Hilario Morales. Og sa tuig 1960, gitukod usab ang labing unang eskwelahan sa elementarya nga naghatag og edukasyon sa kabataan gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 4. Sa kasamtangan, ang Barangay Bagong Bayan usa sa mga malambuon nga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos. O gikan sa panahon nga maisip nga daw usa ka mangitngit nga kagahapon ini, gumikan sa kadaghan sa mga kinabuhi ang nakutlo sa maong dapit nga nisangko sa paghinga niini ngadto sa baryo Hinayaan. Karon usa na kahapsay, progresibo ug malinaw nga barangay ang Barangay Bagong Bayan. Ubos sa pagtimon sa rindas magamahanan ni Barangay Kapitan Danilo Perez. Kuyog sa mga sakop sa konseho. Mabuhi ang mga hilumosnon.
Hilumos nung Mickey. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Walay bayan ang pagbabalik sa supply sa kuryente sa iyong panimay human sa bagyo. Ang Lieco 4 wala og dili magpabayad o mangulikta ni bisan kinsa o bisan unsa nga balayranan para mapadali ang pagpasiga o pag-ayo sa mga nadaot nga mga poste, naguba nga mga linya o naguba nga mga kwentador o metro. Kung adunay mga tao nga mangayo og bayad, palihog sa pag-report sa buhatan sa Lieco 4 sa mga hotline numbers 0917-306-5773 or sa 0969-507-7745. Walay bayad ang pumabalik sa supply sa kuryente sa inyong mga panimay human sa bagyo. Hilongos Aggregates. Magtukod ka og bay? Tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumplituhan lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag 1:30 sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug pangaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Silongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga pahinanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, daling na adonata. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola
Among gidalit ang inyong paborito, Lola Luz, absolutely delusious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tama malit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delusious. Absolutely delusious. Absolutely delusious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga ana nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. imong madangpan. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair, ug diin mahupay ang imong mga kakapoy ug makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax ug nag-unwind. Waves Spa. Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. Game Day Threads. Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. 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 Hilongos.
Nang kinahanglan ka og hardware and construction materials, ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon. Kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies, ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagin dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage. Nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrans Floating Cottage. Na problema ka sa mahal nga bayranon sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong giproblema pirmi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga dunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power, sama sa energy audit, solar design, installation o home and business inspection. Sunmax Solar Engineering Services. Alang sa inyong mga pangutana bahin sa bag-ong teknolohiya sa solar power, padagati og binsay o tawaga ang numero nga 0967-140-552. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services. Ang ilang mga nagkadaiyang proyekto sa mga higante nga mga kompanya dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar. Anaa sila nagbase sa daan RV Fulache dool sa Tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin. Sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa pa imong gihuwat? Kuta ka na ang Sunmax Solar. Gusto kag mga gamit sa panimay? Sama sa flat screen TV, water dispenser, appliances, amplifier, dagko o gagmay nga mga speakers, microphone, video key, sound system, mga pyesa sa electronics, musical instruments ug accessories, generator, grass cutter, makina sa pambot ug uban pang mga gadget na ara ng tanan parts sa JRF General Merchandise. Sa Dan ML Flores iskina sa highway at bang sa karaan galingan sa Kaflangko, sakop sa Barangay Eastern Poblasyon ug ingon man sa ilang sangang tindahan sa second floor sa building sa Merkado Publiko sa daan kanunay sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Gawas niya na ang JRF General Merchandise. Muayo sab sa mga guba nga mga microphone, speaker, dispenser ug moassemble sab sila og amplifier. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0967-563-1976. Ang JRF General Merchandise gipanag-iya sa magtiayon nga tagalungsod sa Hindang nga si Fe o Konsehal Padoy Banyes. JRF General Merchandise. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Ang tukba nga takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:13. Hilongos, atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos, atong lungsod.
Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kong wala ka. Mga igala, kumusta? O maadjong good morning na po, Hilongos! Usa sa nakasaksi, kaharungay ko Welcome, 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 welcome! nang hinaot ko Sa lain o sa itong papanag-uban sa Tulumanon. ka. Ang inyong Tulumanon, Nga lungsod, Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. kumusta na ikaw? Sangan sa kitibukan nga puwersa. Mahal kong Sa hirap 93.5 Marion FM. kong inspira. Sangan sa itong pinanggaon, manggihon-ahon na yung pangabaga sa abahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan usab sa atong buutan gamahan sa lungsod sa Hilongos. Pagpalay Mayor Manuel Linlin Villahermosa. man sa mga pangbandoy, isa na sa mupaingon, mapas Sa gihapon, kong kini nyo boss galagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigong dili na bungoton. Najib Montera Cubio, makigdoyo kanyo pinangga hangtod tagarong untop alas 11 ang takna di ining kabuntagon. ikaw ang akong inspirasyon. Kabuntagon kay suunan kong Hilongos doon ining adlaw mga kay suunang Sabado. Ikaw karon, Na all Sabado. mahal kong Hilongos mo. Ikaw ang akong Adlaw Sabado kay suunan ko. Oy! Pizza! 22 na. Oy! Sa buwan mga gala sa Nobyembre ito ay 2025. Kumusta ang atong mga suki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga nakamudiha karos ka piskay kadasig iwan kamaya. Nini atong papanag-uban mga igala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Ha? Kuso-kuso na mo diha sa inyong mga trono? Naamo na sa mga trono nagtungkaw? Hinahinay kuso-kuso samtang doon na pa'y init? Kay ang hulga mga galas pag uwan-uwan, matagarang unya, naakaroon din sa ato Gari itong kudalanan karon basa. Unya, kagani na muntag sa'yo, igo-igo yun ang kabugnaon nga makatikongkong ka. Tikongkong. Nala. Unya, ganito, mahinungdanon, mga higala nga, kini ang balita, nga angay tang mangandam na pod. Pridawa, pagkasuta maghuman ni ini. Unsa man? Matod mga higala sa nagkadaiya nga mga weather observer nga kuan ba? Weather singa ni kada bang observatory ba? Oh. Nga dunay na matikdan nga baga nga kining ang panagtapok sa mga panganod sa kasadpan nga bahin sa atong nasod. Gawas sa ato mga higalang Philippine Area of Responsibility sa Pasipiko ba? Dagat Pasipiko. Dunay nagtapok ng mga bagang panganod nga aduna pod rabay
temperatura sa dagat nga init. Matod para sa mga eksperto ha. Kay ang maka himo day mga higala og kinibang sistema sa panahon mao ang temperatura sa dagat. Minaw man lamang ko. Ha? Sabat amin, raman lagi taon ta, di man ta eksperto. Minaw ko. Ang temperatura ibabaw sa kadagatan sa Pasipiko, labi na sa habagatan nga silangan nga bahin sa atong nasod. Init ang iyang temperatura, no? Unya, magsugat ni mga igala sa hangin nga amihan nga nagda sa hangin nga bugnaw. Unang mo sirkular ang puwersa ba? Mo sirkular kay magbangga man ang duha ka mga init ug bugnaw nga puwersa. Wala mo tuyok. Unya ang dagat init mo dikrunay pabilo sa pagkahimugso mga higalas usa ka bagyo. Hilumos atong lungsod. Hinoon, sigon pa mga higalas sa mga eksperto nga dili lamang ta manganti daan nga dunay bagyo sa mosunod nga semana apan ila kining closely monitored. Hugot nila karon nga gibantayan kini ang mao nga dapit sa kadagatan sa Pasipiko kay medyo katingad-an no ang sitwasyon karon dito napita. Wa pa mga higalay na himo nga mga sistema sa panahon apan base sa mga models computer nga ilang gipanggamit posibleng dunay development sa mosunod mga higala nga mga adlaw o di ba kaha sa mga takna. Ingon ang mga eksperto nag-ingon ha, dili ako ha. Nga kusunga pa nila nga sugod mga higala sa pizza 24 posible nun natay mga kausaban sa kini makatagamtam na ta mga higala og mga daghan nga mga pag-uwan-uwan nga ihatod mugda ni ining sistema karon sa panahon nga ilang gi panid-an. Nga og ila ang forecast sa ilang mga model atong basihan duha sila moingon nga mahimong bagyo apan ang paagi mga higala sa ilang pagsulti murag padung to diha. Aray! Pero na pa ni daghan nga mga factors nga i-considerar, no? Kay ang panahon mga higala di man ni matag-an, no? Bana-bana man lamang ni. Sumagod katong bagyong Tino. Maortoy bagyo mga higala wa pa tumasuwas libro. Maortoy bagyo nga wa masuwas libro. Lali man ka magod sa dagan atras. Ingon ang mga libro kanyanto, ang tanang mga bagyo, ang iyang dagan, pasaka. Kay gikan sa kini ang init nga dapit, musaka siya. Padong saka mo ng northeast or northwest ang iyang movement. Pero kanto, west ratanan o dahuman. Musakan pa katong south. Wa pa tos libro tong magduha. Di ba Ate Gina Cubio? Ato mga galang nuntan ang mga pamahayag sa mga eksperto sa pag-obserba sa panahon karon. Wa sila moingon nga posible dunay bagyo apan if you can read between the lines, murag mao na ilang ipasabot. Di mo sila bahatag mga higalag mga anak nga mga pamahayag kay wa pa man lagi na tigayon. Apan mao lagi na, no? Ang tanan nga mga direksyon mga higala sa ilang mga model nagtudlo nga posible gyud, no? Dako ang posibilidad nga matigayon nga dunay mahimugso mga higalang laing bagyo sa ari ra baagi sa kuan sa kini ang Northern Luzon, Northern Mindanao, Eastern Visayas, Southern Luzon. Mao naman yung panahon na. Ato naman rong bahin. Ato man rong bahin sa mga bagyo. Bahin-bahin, magod na. Ato man rong bahin. Nobyembre, Disyembre,
Sumagod, Yolanda Godit, November man to. November, December man to. Oh. Di ba Ate Gina Cubio? Aray! Ha? Amato para sa mga eksperto, ha? Dili na aho ang tumutumo, ha? Dili po na aho-aho ra nga aho mga pangagpas. Okay, di man ko eksperto, sabat amin ra man ko. Sabat amin ra ko. Oh. Ida no. 24, 25, ang opening salvo ra ba dito na to? Pizza 28. Ay giuso ang mga igala tong opening salvo, pizza 28. Unya kuan, mga bli ang Dayon Cafe o Bistro, pizza 27. Adios. Unsa mga joy naa ini mga pizza ha? Aray! Oh. Mga hinungdan ini tanan. Oy, belated happy birthday! Happy birthday! Sa ahaw porsoso nga igagaw. Belated happy birthday! Happy birthday! Ate Jesusa Fe. Ay, GC magod ni. Jesusa Fe Cobio Relente. Happy birthday! Why kaon? Deleted na lagi. Taon. Ang nahalin to, hugason. Ito, oy. Happy birthday ni mo, ate. Jesus Fe. JC lagi, JC. Happy naman noon. Belated happy birthday ni mo, te. JC Cobio Relente. Happy birthday! Why kaon? Wala! Mana lagi taon, oy! Masa mga Ate Gina, panati ko, Jim. Kapiki mo ko ini. Batura daghang tao sa kuan kini ang highway kagahapon sa Barangay San Juan. Mao ni tingali ito sa birthday to Ate JC tingali. Alas sa G's by the city na mga gala sa lain nga bahin. Oy, alang din sa mga nanginanglan mga kaisulat og therapy ha, mabata man o dunay edad. Ha? Abli ha ang ato mga galang I'm Able Therapy Center. Aray! Aray. Aray pa na pagsugod pero ato lang ka sa I'm Able Therapy Center. Aw, hayahay ng imong paminaw. Wa ko masayop mao ni ang labing una manghigala nga therapy center dinis ato. Kana bang kuan gyud ba? Doon ay mga eksperto nga mga tao sa may tungod sa therapy ang mo hatag din og pagtagad. So, mga bata nga doon special needs. Oh, unya katuto ang mga doon ay mga nanggahi nga mga kabukugan. Oh, I'm Able Therapy Center naa manghigala sa Sitio Lipata na ni, no? Captain Devil Bar Street. Subada lamang ng kalye mga kaisunan sa Lola Los Bake Shop. Asa kay hatod tumoy ana, mauna na. I'm Able Therapy Center. Unahan ka sa mga hilig mo inom, unahan ka Virgie. na sikat man ni Virgie kay mao rin bugnaw nga beer. Unahan mga igala sa kinini ang Nanay Inday's Birthing Center. Nagsumpay rin nila na no? Kada mga edipisyuha diya nagkanit-kanit na. I'm Able Therapy Center o ang Nanay Inday Birthing Center. Doon na
may pinaglan ato anin jo. Lahabit mo pagabli mga higala ang Dayon Cafe og Bistro. Ang kanhi syudad, ang sukupahan sa syudad kaniadto diha sa Baywalk mga higala, mao na karon ang Dayon Cafe. Kita na sa baaning Kim Hee-chan. Aray! Tawa kita ang boss Kim Hee. Kaya opening ramada mga higala karong Pizza by the City ha. Adlaw ng Webis. Ipasaligan ra pa kung doon ako sa plato dito. Kini. Kini. Maado ni nga kalambuan. Ha? Aban to wa na di mudagan eh. Tay pakayot ha. Ato na mga galanggi arangkar ning atong kahimanan. Tana, wa mo mudagan tao. No? Nya sa lain nga bahin di ta maghisgot og mga bugat mga galang mga balita. Wa mo mabungog sa nakalabay semana. Ha? Gikan pa mga higala Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Purbida, pagka stressful sa mga balita sa Pilipinas. Stressful. Sa mga balita pa na ha? O pa na ilabot mga higala sa sinukliay o mga komentaryo. Wala nagbugno ning mga supporter sa duha ka mga kampo. Mura sa mga kurik. Oh. Ibang away mga higalas, mga kawatan. Oh. Naglalis ang mga kawatan. Oh. Nag-ilugay ang mga kawatan. Naglalis ang mga gipang kawatan. Aligre. Ha? Sa away sa duha ka mga kawatan, ang naglalis og 15 sakto nilang duha ang mga gipang kawatan. Oray din so. Kapoy oray din so. Pagkadaghan sa mga panghitabo usara makasimana ha? Usara kasimana pero ang mga panghitabo worth 1 year. Kapoy na. Patay mo relax tayo kay musamot magagalag ka pingot atong ilong. Aray! Ano pa mo balik lantaw ta mga higala sa itong kahapon din sa lungsod silong. Oh. Ang atong hisgutan mga higala bago pumunta nagkuan. Kini ang gikan na nagbagyo. Unya usapod kanabang usapod ni sa mga gipang komentaryuhan karon. Mura ka mga suhito bag construction. Wa gani kaagi mga higala bisag libur na lamang sa mason. Pero suhito kadok. Makitag hulagway kay zonan og na tumpag nga kini ang diki na tumpag nga river control. Suhito ka suhito ka sa construction, no? Waga ni in town kaagig hikap og pala. Pero pasultia, ha? Hilabihan ekspertuha. Pawitan ang matinga ko kanong pobre ka doon nasura. Anong nagagidlay ng atong nasod mga higalaga. Di matay dagang mga suhito. Aray! Di ay dagang mga eksperto. Bisan unsa. Why mailiw? Bisan unsa nga aspito. Na ay daghang mga eksperto nato. Oh. Tinga lagi ko kanong nagagidlay gyapon itong nasod. Ha? Atong hisgutan mga higala kining salog. Uy, pa? Alas 10:34 naman di ay. Nagtanaw ba si
Pastor Eduardo Oybenes, maminaw ra ba ito sa isang bag-o, magkagalang small business. Oh. O sa pa, pangitaon po naman yung mamapureng o di manonisto. Ato sa ni Palotson, ato sa Palotson. Mao to na ito tinubdan yung taon sa kaon. Ato sa ni Palotson, kahit mahinungdanon kasi yung taon kini sila. Kining uban, pasag din na lamang ni kay tiwasono na mo lamang ni. Wala naman ni. Hagbay naman yung nasiptik tang. Kini importante ni. At kini na lamang naggulit, makagala sa atong karsones. Aray! Kini na lamang matawa na may responsable sa magpalit ng kini ang kuhan, yung sisik. Ato nilang palutson ay. Asang buntag dihan ito ni Mama Puring o di Manonistor day ay. Taon-taon ako magdongog do, Manonistor! Ay mga kandeng dito manaw na apa? Mga kandeng. Nala. Mabalik pa ta mga igala, mabalik pa ta. Ano pang lood ha? Mabalik pa in taon ta, no? Huban lamang ni ini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Zis Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Zis Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Zis Cake sa numero nga 0915-343-7366. Zis Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwang nga isda, syae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa jud nga humba. Ano na pa jud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumay Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan.
Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, doyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taging asista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kaayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang tungana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Unsa ba gyud imong gipangita? Atuan na sa Uybini Store na atapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Ang tukma nga takna sa 93.5 Marion FM alas 10:41 nas kabuntagon. Hilungos atong lungsod. Balik ta mga higala sa tupa panag-uban sa Tulomanon, anyong Tulomanon nga hilungos sa tulungsod mga igsoon. Sa akong pagkatao, Good morning pag-usab hilongos. ako kanimo na higugma mag-isa. Ako ko Welcome back mga higala sa tupa panag-uban sa Tulomanon. Sa gihapon pa rin mo nagpaminaw niyo boss Galagad sa Kanginan. Ang inyong amigo nga uway paglubat. kaharuhay ko. Ang inyong amigong dili na bungoton, Najib Montira Cobio, makiduyog kay pinanggahang kung takarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Medyo logdong, medyo init na kabuntagon kay Zoona niling adlaw Sabado. Mahal kong hilongos na Mapanoy agas tubig. May agas gripo. Pizza? Ay, sa pizza haron. Pizza 20 dus na kaigsonan sa buwan sa Nobyembre tuig 2025. palayo. Pagtuman sa mga panghandoy, isa na sa mupaingon, mapasigar po kong hihilongos no. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilumos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Oh, hilumos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilumos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Atong lungsod. Nala, balik ta meron sa uban sa Tulomanon. Ala ko pangita diri nga hulagway sa nga gipadaan ni Sir Boy ong
Di man ako ikita diri abi. Kay lagi karon ato mga higala hisgutan, kini bang salog? Ato hisgutan ning salog. Kay for the longest time mga higala kining salog, gawas nga mao ni ang naghatag og kinabuhi sa atong mga umahan, mao magyud ni ang naghatod mga higala tambok kayuta sa lapad nga kamad-an sa lungsod Silongos, no? Mao bitaw ning lapad ta mga higala ug mga humayan, tambok atong yuta sa kini ang mga banikahan kay kuan man. Usa nga na mao man ni ang tubig salog mao'y maghatod mga higala og tambok kayuta alang sa mga uma. Now, gawas niya na ang iya usab nga gihatod ang kini pod mga higalang dako pong kalbaryo alang sa mga Hilongos nun sukan pa kanyanto. Kay musugotag sa dili kon panahon sa ting-init, panahon ganis ting-init ang salog ang iyang tubig gamay ra. Lapad man ang salog kapin man dulan man ang mga higala sa 1 kilometro ang iyang gilapdon sa pikas tamping atos pikas tampi. Pero og atong hisgutan mga higala ang mga panahon sa kini ang ting-uwan, panahon sa ting-uwan, anhi mga higala ang dakong suliran ngano man tungod kay musoyla mangyod ang tubig mga higala nga moagi diha sa salog. Ang Salog River taas-taas man ni siya, no? Actually, totoo ba ni kalungsod burag inupakan hindang og Hilongos maoy na hatagan ini mga higalag tubig ang gitadlasan ba, no? Ang gitadlasan salog. Gani diha toy giingon nga Salog River protection, protection nakalimot ko, mahitong ang DNR man to'y nagkuan. Now, sa nakalaway pa itong mga tuig, amot na unsar to, no? Wa nang balik taga DNR. Dara, nakita na ito taon na ho. Salamat ito ini mga higala. Kini ito mga kuan ba, materialis, may tungod sa itong kasaysayan, mga hulagway, mga memorabilia, mga artifacts, gika ni mga higala sa o sa katao sa itong lungsod Silongos, ngaong gitamod o gitahod, o atong tinobdan mga higala sa mga kasayuran, kay unas tanan, nag-una, manis dodsan. Nag-unas dodsan, sakto mga Diyos tabjog. Sa mga nagtanaw karon sa atong Facebook Live, na naman tay nabalik pasalamat ito unta sa kuan ha. Salamat ito sa Globe nga nabalik na bisag dugay ka adso. Salamat ka Globe. Timing po ka Sabado. Nabalik na ang ato mga galang connection sa internet. At ako ingna putlan po din dadzon karong pila ka adlaw. Maglalis ko sa dinapita. Dala. Ato mga higala nga samantala karon sa Facebook Live, ako ipakita karon ninyo ang kuan pa ni, no? Ang giingon ni nga steel bridge, no? 1948, built in 1948 mga higala nga unang klaro nga tulay nga gimontar sa gobyerno anang Salog River. Mao ni ang kinaunahan mga higala nga tulay. Mao ni ang giingon day ni attorney Manominyong Villaplor kanyadto katong nagkahinabi mi sa dinhi pa siya nga steel bridge nga gibutag mga higala ni Gobernador Biloso niadtong 1948 dinhi sa lungsod Silongos. Kay mo lagi ni suliran sa mga lungsuranon
Kay ang mga taga-Lamak, mga taga-amihanan nga mga barangay, panahon mga galas ting uwan, labi na dunay katalagman, bagyo o kusog nga uwan, mubaha ang salog. Ha? Gani ko na ning kining mga diki, mga precautionary measure nato, mga protection ba bigyan sa salog. Moderno naman ning panahon. Ha? Mabito nang kining mga pamahayag sa uban nga kunuhay ekspertos kalikupan. Kaya sige ingon nga, muabot rang panahon nga bahaon pag-ayo lang hilungos. Tungod silang pag-abusar sa kiniiyahan. Hay muabot ang panahon, hagbay rang hinabutay. Ang pintaha, naging nakaroon kaya di na kadto mga gala ingon anak kadako ang epekto sa pagsuyla sa tubig kung ugaling dunay kusog nga uwan o bagyo ang salog. Kay normally, ang kining salog mo awas man gyud siya. Oh. Wa pa maimbento ng mga backhoe loader unsa pa. Mubaha na hilongos. Ito na ganito ko atong himtang karon. Kay kuan naman ta. Ado na may mga protection to mga galay, mga diki ug uban pa. Oh, nga makaproteher to gikan sa pagsuyla sa tubig. Pero kung dako gyud kayo nga tubig, bisan pa unsa mahayal to ibutang, pero ang kinaiyahan gani mo kuan mo patikita sa tinuod nga puwersa, wa mo tinaganan. Oh. Ano niya? Ako ipakita nyo ang hulagway. Ha? Mao ni ang hulagway mga higala sa karaan nga tulay nga puthaw steel bridge 1948 naman ni caption mo ni kabiliban sa mga karaang kudak. Kuha ko masayop kang manuhining paningkuha. Oh, ang nakalindot sa mga karaan nga kudak ba kay una musustener og taas nga panahon. Kana ug dili mabasa ha. Unlike karon sa mga kudak mga gala kana one by one, forbida. Manos-nos lang maggamay, mawag atong ilong. Aray! Oh. Tanawa, naa sa hulagway mga gala. Oh. Naa kining maong hulagway, biya to badakon. Saan badako ini? Time para god. Dara biya to pa kamutan ni budako ni be. Lala. Kasata ni ini. Uy, gamay may noon. Ha? Naon sa bang padakon makahani gamay hinoon. Adios. Di na lamang kong pagara-gara kay makagubaon sa ini. Niya. Ang kalang mga tao nga nanungtong diha mauna mga higala ang mga nagtrabaho. Ambot og nabak kay nakailan ninyo niya na basta usara ka tao ang ahong nailan ka jud. Oh. Wa man tingali ko makaabot ining tawhana, wa ko makita personal. Pero sa mga sugilanon nga ahong nabati og sa ahong kailan nga iyang kadugo, maoro di sa Caesar si bugtong nailan aho. Oh. Kaliwa ining daghang mga tao nga nagbarok. 1948 bago bang humagubat ini. Ha? Bago bang nahuman nagubat. Steel bridge ni, puthaw nga tulay. Gikan diri sa kini ang dili although dili gyud na maunang tiilan karon sa tulay nga dapat madapit si Ma'am Aida. Ang tiilan ini nga tulay dito na dool tubig yun. Ang singdanan mas tulay ba? Karon kay singdanan sa tulay kay gikan man diri sa ilan ni kanhi Kapitan Collins Perez. Oh, mamana ang pagsaka sa tulay. Ang singdanan sa tulay ba? Kibali, tiilan. Pero kining tulaya, dito yun ni dool mga higala sa tubig na. Agianan na sa tubig. Meaning, kung atong tanawon karon sa kasatangang sitwasyon, nas tunga-tunga nga bahin mga higala anang salog bridge na to karon. Mao na ang kimutangan sa unang poste ining bridge. Steel bridge. Pero tanawa ha, puthaw ni. Wa pa man tingali adto mga higalay mga control, wa pa may investigasyon, flood control kaniya adto.
Tanawag unsa ka bangis mga higala ang kinaiyahan og mao'y maningil nato. Steel bridge. Polido ni pagtrabaho kay makaraang tao gud eh. Oh, ang ahong na ilan nini ang kapatas ra man gud, no? Ang purman ba? Dako-dako bas mga gagmay. Oh. Kining ikatulo nga tao nga nagbarog gikan ug imong tan-aw na kudak gikan sa wa. Oh. Gikan sa wa nga bahin na ay nagtindog nga laki. Human na ay naka-shades. Kanang nagkalo og murag bitkong. Mao na purman, wala ka patas. No, dako-dako na sa mga gagmay. Kaila mo skin sana? Ha? O mo kaila? Aw. Ang isang apo karon dako-dako po sa mga gagmay. Aray! Mo din nakatunog des luha ni Manu Galyong. Oh. Si Galyong kasi nilyo ka na. Ha? Kanang ikatulong nga tao gikan mga higalaswa. Oh, nagbarog. Tapad anang nagka-shades nga pinaabli ag dughan sa pulo. Oh. Oy, madyo good morning na Boss Roro Bair. Boss Roro. Katapos ang last na niha. Yapiki na po. Nahukat ko ito katapos ang last gabi, Boss Roro. Huwag kasod kaamong ang sukli span. Huwag kaamong. Oy, good morning! Kani Konsihal, the undisputed former Kansilor sa Lungsod sa Ilongos. Former Kansilor Cristoto Buyong! Good morning, sir. Mao ni ang salamat ka sa kang Sir Buyong maning kudaka. Kining kudaka kang Sir Buyong ni gikan. Karaan nga mga kudak. Mao ni ang construction og imo lagi basahon ang caption, mura po ni Facebook si kuan si Manuhining mukudak sa una. Dili lamang online, no? Dili lamang online, physical gud lamang. Pero wala Facebook kay na may caption. Wala may emoji. Wala emoji. Alindot ra mag handwriting kay kanang ulunghan ba? Kini construction mga higala sa Steel Bridge in 1948. Ilongos sa Log River. Naman na diha. Rosales Studio ang kudak. Manuhining lagi ni. Manuhining. Amot ka na Rosales to Bilbar mato Manuhining. Kada kung Bilbar to Manuhining na Rosales ang isang nga sa isang kuan sa isang papagunak ba kay Rosales Studio. Ano kang na Rosales Manuhining Bilbar product ko. Amani ang Steel Bridge. Og unsa mga galak ka kini ang kusgan ang kinaiyahan og wa tay mahimo kung ang kinaiyahan na maoy maningil nato. Tanawa, Steel Bridge pulido makagama. Gamay ra kanini diha ni mga gala. Ba kayo tang lig-on kay naman sa tungod ba dug-ol ra mga haligi. Kining mao nga bridge gibanlas ni panahon mga higala sa tuig 1951. 1951 mao ang pagkusukuso sa Malaglagon mga higalang bagyo nga ami Hilumos atong lungsod. Moto'y usa sa mga labing kusog nga bagyo sa kasaysayan mga higala sa Pilipinas. Wa pa man ito maisip tingaling super typhoon, no? Patingaling kategori niya itong super typhoon. Pero ang 1951 nga bagyong Ami, mauni mga gala ang labing distroso nga bagyo, usa sa mga labing distroso nga bagyo, nga ni kusukuso din sa lungsod sa Ilongos. Nga naman, ang Steel Bridge nahanaw daw buwa. Gilamoy sa baha. Unya, ang tubig mga higala nga ni awas, ni Soyla gikan sa Salog River, ni abot dinis lungsod. Dinis kinapusuran yun nga bahin kay sunan sa Changi ba? Changi, Central Poblasyon. Dapat bikihan. Datong sa sentro to manggala sa
kini atong commercial district. Niabot ang tubig diha. Matod pa rin sa Tigulangan, ha? Niabot ang tubig diha. O niya, di lamang kay kini ang simple nga kanang niabot ang diha tubig. Ang tubig, mga higala, sigon pas Katigulangan, tagadughan ang gitasun. Tagadughan sa tao. Normal nga tao, ha? Basta itong mga gagmayng tao ito. Dito sila mao. Di man na mo standard susugdan ng itong mga gagmay. Napahingan wala pa yung ubang pilusubukan. So, tagadughan tingali og magtuwad. Adi mo lagi na mao. Hindi na pagkita sa silaw. Katong sakto ba sa sukod? Katong mga tao wa matao sa panahos huwaw. Oh. Tagadughan kunos tao. Uy. Ang tubig mga higala sa baha. O niya, wa pag yun na muhup-hup ang tubig. Sud sa duhang atos tulog adlaw. Spoko rin mo ka na? Ha? Mao na nakaingon ko ganina nga bintaha na lamang ganing karon kay og magkasula-sula mga higala ang tubig anang Salog River, magkawas-awas ang Salog River. Dili naman iyon anak kadako ang epekto sa kitibuk-an gyud nga bahin sa lungsod. Tingali dito sa mga kamaryuhan, wa pa man ni mahuman mga higala ang trabaho sa kini ang proteksyon anang Salog River na to, no? Samot na og kuan na kini ang wag tang naraba ang budget ining flood control. Muawas nga Diabetes Liberty, Concepcion. Oh, bas gani sa mga kasaysayan ining mga barangaya, mauni ang mga tuig 1951 nga dunay napatik nga perting daghanang nangamatay. Concepcion, Barangay Concepcion, daghang namatay. Daghang tagtangan mga higala ang nahanaw. Daghang mga kaptangan ang naguba. Liberty, samot. Daghang mga higala taong hantod karon wa na kita. Oh, sa lungsod sa Ilongos, di hapon. Oh, kay tagadughan lagi sa tao ang tubig igtason. Ha? Inaana ka bangis mga higala ang kinaiyahan. Again, ha? Wa pa maimbento ang nag-backhoe loader o dump truck, ha? Kaya karoon man ko, nag-atong pasanginlan ba kana man ko atong pagpasagad sa itong kinaiyahan. Ang atong pagsige kuha og bonbon. Imagine, wa pa na kuha og bonbon. Ang salog, mabaw pa na kaadto. Di dali rang muawas. Kunaw na ako, no? Ha? Ug wa pa na mga higala kabkabi. Wa pa na kuhain na itong sand and gravel. Ang salog. Di, mabaw siya. Dili siya laom. Kay mabaw man, o daghan kayo ang tubig, kusog ang bulong sa tubig, di, o sumitabo, dali nga mapuno. O dali mapuno, dali nga muawas. Di ba? Mao bitaw ning uban mga LGU bitaw nag-dredging, ha? Nagkiniang o singa na kanamang rechanneling. Oh, mabayad sila mga kontraktor para sa pagpalaom sa ilang mga agianan sa tubig. O doon na po na limitasyon. Wa po na pasabot nga kub na lamang ka. Wa. Bob, ito lang na mga higala ang DENR. Oh, kaya mauna mag-regulate sa paggamit ito sa mga mineralis. Oh, pero imagine lagi og wa pa na mga higala pagkakuhai og bas, og bonbon, og graba ang atong salog. Di mabaw kayo siya. Og kay mabaw man siya, dali siyang mapuno. Og dali man siya mapuno, kung kusog mga higala ang kini ang uwan, bununay pag-awa sa tubig, dali siyang muawas. Kay mabaw man. Hingawas gani karon nga laom sa kartubang mabaw ka, ha? Oh. So ni usa sa itong mga suliran, sukad pa kaniyan to. Gani mauni mga higala ang giingon sa mga eksperto sa kasaysayan ba nga posible dinhi nagsugod ang pangan nga hilungos sa Salog River. Ha? Kay wa man ta mga higalay matumbok nga origin sa litra nga hilungos. Wa man tutay matumbok nga origin.
lahi man sa hindang nga dunay matumbok sa kahoy nga indang. Kanang hindang gikan man na sa kahoy nga indang nga dako kayong kahoy nga nade sa tabok, barag itabok sa lungsod sa indang nga maunay pahulayanan sa mga travelers kaniadto. Kay wa pa may XRM niya to. Baktas naman. Magbaktas man ang mga mensahero gikas maasin, padong baybay, tunga-tunga maning hilongos hindang dapita, o ang kanang kahoy sa indang destabok, maunay pahulayan abtananan nas mga mensahero. Ug sa mga travelers, ana silang pahuway, kay dako tong kahoy nga indang. Ana silang nyudto, ngaon, palandong. Trail pa manin yadto. Wa pa magkabdil mo abot. Now, ang Salog River, ngan sa Ilongos, diha lagi posibleng nagsugod mga igala sa Salog River. Ngano man, tungod kay di makakatag-an lagi sa panahon kaniya to, wa pa may pag-asa sa una. Mukalit og saka mga igala ang tubig kay og mag-uwan sa bukid, mukalit og baha. Bisan pa mga igala og init dinhi sa patag, dinhi sa lungsod, init kayo. Apan dito mga igala Santa Rita, dito sa Pulta. Dito sa Utanan, sa atong kabukiran, perting bundak sa uwan. Asa man padong ang tubig. Adto ra kutom sa iladay dili man. Mupadagayday man na sa tubig sa kiniang inagyanan. Sumuambot gina dinhi sa lungsod. Sumatingala man kanya tong uban nga ngano himbaha man nga perti mang inita, uwan des bukid. Unya sa kumpiyansa sa una dai hamang laba. Manglaba ng salog. Suwan maglaba salog. Nya to laba mi dia, carpet bugat ra mag-adso. Edit ko kadto. So na ka salog nagligo-ligo ka. Sakay sa skabaw. Ligo ka. Hikalit lang mga higalag. Arangkada ang kusog kag bulog sa tubig. Doon ay daghan nga mga pahitabo nga na timan-an sa itong katigulangan nga na lumos, na anod, gumikan sa salog. Labi na kung doon na mga higalay, katalagman, bagyo. So, ang salog, mao'y giingon nga, giyanan kanya to, maunay salog nga, diha hinglumos. Hinglumos. Ninglumos ba? Ninglumos. Kada ka man nangalumos diha. Hinglumos. Puro paminaw ko dool-dool nis tinuod ning kung mao ni tumbasyanan sa origin sa pangan nga hilongos. Kanang hinglumos. Umikan sa atong Salog River. Tungod sa history na to nga daghan nga lumos. Ang itawag kanya to sa mga tao, hingagi ko sa hinglumos. Nada, hinglumos na hinglumos. So na-associated mga igala ang hinglumos sa ngatong-ngatong na himong hilongos. Kana dool-dool na tinuod. Kaysa ining uban nga teorya nga tribo ta nga ilongot gikas Iloilo. Wa ra magud sa ilongot nga tribo. Wa ka sa ilongot nga tribo. Wa po og mayon tagikan tas Iloilo. Tanawa ra gud ang atong mga dila mga higatanan nga lumad nga mga hilongos nun. Wa ka sa bisag lamang gamay na lamang lama sa labtik sa dila nga Ilonggo. Bisa na lamang ti. Wa bisa na lamang tunada nato. Sa atong tunada. Wa ka sa tunada sa Ilonggo. Wa po tayo mga litra mga galaga inilonggo. Lado ro sa tinuod no. Kini mag-ato wa mo guta magsuwat no. Mao ni ang problema sa kasaysayan og dili suwaton. Og dili suwaton. Kay mahog tas magbanabana ang mga mosunod nga henerasyon. No. Kada lagi Ilongot tribe magikas Iloilo. Para daw ang na ng i-disregard kay di man gud na mao. Kay ato mga higalang mga kasagaran sa mga lumulupyo sa mga coastal barangays dinis ato kaniadto. Hapit kasagaran majority sa mga paunang mga pamilya gikan sa Bohol. Gikan sa Bohol. Kato des Pedro Cubio ta kalapi mo to Bohol. Pedro Cubio. Ang kining mga taga-Western, gikan ladahan ni taga Bohol.
Oh. Kay ambihas patas buhol. Klaro anang buhol. Ha? Kalamay sa buhol. Hingpilit sa bagol. Ang ato sinultian. Bulanon ka. Oy, wag ka sa iglahi. Ha? Wag ka sa iglahi. Kanabang, ang kabadso ka nagutulog pansang ka nagkatso-katso. Nadaghang katso mga ninja ka nipatay ka sa ninjo. Mamao matang mga linggohia. Basta po ang kalap doon sa itong ilong maupo. Maupo. Aray! Bulanon ka so. Nabagunta mga higalay. Ay, bisag gamay na lamang nga semblance gikan sa Iloilo. Wa, yun. Gawas ini mga taga Iloilo na gikan ng Iloilo kani mga moderno ng mga tao nga nangambot sa ato. Apan ato day kini ang mga unang mga pamilya nga nanimoyo din sa ato. Wa ka to tay nagteto. Taon ka bala? Ha? Anay? Taon ka anay? Wa ka to tay. Wa mo kaon tong bala. Wa mo kaon tong anay. Samot lang mo. Oh, dyan naman to kay Hugaw. Aray! Ano lang, Sige, Oh, wamo na ang mga Ilonggo. Huwag mo taan na kato itam sa gamay. No? So, mas musandig ko ining teorya mga higala nga Hilongos, gikan sa Hilongos, Salog River, nga gianggaan ganyan to, hinglumos. Hinglumos. Oh, manang Hilongos. Uy, alas 11:11 naman. Adios. Kapikil naman punta. Oh, malamang kumatikot. Atotoy. O, tiigo mga galang panahon. Natun sa sunod na po si Mana Pohon. May hibugaw na to nila. Nala! Sangan mga galas kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon manghihulanaog na pangabaga sa mga talungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Kining yung boss kalagad sa kanginan, iso amigo nga way paglubat. Ang iso amigo nga dili na bungoton. Najib Montira Kobyo, manamit umingon. Ang katarong ug ang kaangayan, magpabilig idlas, kana kung dili ang taon sa katawhan. Hilongos, atong lungsod. Adto na Minoy! Dagang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Adjong good morning Hilongos. Happy weekend, Soar High! Hilongos, atong lungsod. No longer having